Maayong hapon sa atong tanan, dumanhog, Cebu. Ug thank you kaayo sa atong Ginoong Dios nga nakaabot mi diri sa inyong lugar. Ang among pag-anhi diri igsuon, libre lang, walay bayad, ug among gusto i-share lang ang pulong sa Ginoo sa inyong tanan. Nagpasalamat mig dako sa Ginoo kay gikan pa mi sa Cagayan de Oro City aron lang moanhi diri aron mag-share sa inyo kay nagi gusto ang Ginoo sa inyo ha ga message sa inyo ha og nami ginala nga message sa inyo karon kinsay motuo sa inyo nga ang Bible pulong sa Ginoo. Hallelujah. Kitang tanan man gyud nang igsuon mo tuo nga ang Bible pulong sa Ginoo. Ug kini ang Bible igsuon kasaligan og tinuod. Og kining Bible daghan kinausaban ni. Gisulayan ni siya sunog sa mga tao, gisulayan ni siya og panas, pero wala gyoy na panas dinig son bisan unsa may buhaton sa tao. Kay ingon ang pulong niya, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Mao ni siya ang pulong igsoon, kasaligan ug matuod. Ug gusto sa Ginoo ipaambit niya sa inyo diri sa Dumanhog, Cebu ang pulong niya. Igsuon daghan kaayo mga Kristohanon nga nalimot sa gisaad sa Ginoo. Amen? Kaning Bible igsuon naa say gisaad diri. O mao ni nalimtan sa mga Kristohanon. Ang gisaad sa Ginoo naa sa katapusan sa Biblia dito sa gipadayag nga libro. Atong abrihan ang iyang pulong igsoon kay matod pa sa Ginoo kasaligan siya og tinuod og matuod. Walay bakak bisan gamay kay kasaligan man ang pulong sa Ginoo. Ug atong patubagon ang pulong sa Ginoo pinaagi sa Biblia. Ug atong basahon igsuon ang Biblia og abrihon nato sa katapusan nga page sa Bible. Unsa man ang katapusan sa page sa Bible? Brad, ganong imo man ang basahon? Siyempre, ang tanan diri sa kalibutan adunay katapusan, di ba? Kung naay start na ginay end, mao ni ang Bible igsuon. Giingon sa Ginoo, dili kay tao nag-ingon. Atong basahon igsoon ha, mao nay nalimtan kaayo sa tanan nga mga Christian nga nag-ingon nga Christian sila pero wala sila masayod di ay nga naay gisaad ang Ginoo. Mao ni ang gisaad igsoon sa Gipadayag 22. Ha? Gipadayag 22 versikulo 12. Nag-ingon na, dili ako nag-ingon na niya, nag-ingon no. Si Jesus Christ miingon. O tanawa. Patubagon na to ang pulong sa Ginoo. Si Jesus Christ miingon. Mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Dili tao nag-ingon nga mubalik si Jesus. Si Jesus Christ miingon nga mubalik siya sa dili madugay. Ang pangutana, Brad, kanusa man na, Brad, mubalik ang Ginoo. Namatay na lang among mga lulo, lula, auntie. Wala gyapon mubalik ang Ginoo. Daghan kay nag-ingon mobalik sa 2012, 2013, 2014. Kamo na tingali mao na sad siguro nga si panghadlok sa mga igsuon. Nag-ingon ng pulong sa Ginoo, walay nasayod bisan usa didto sa langit, wala gali ang mga anghel kundi ang amahan lamang. Og igsuon ana ay mga talinghaga og natagitago sa Bible nga dili masabtan pa karon sa tao kay wa man siya nagbasa. Nag-ingon ng Ginoo sa mga apostolis niya kay nangutan naman ang mga apostolis sa Mateo 25 kay giyana man siya nga dagko kayong building gigawas siya sa templo o giingnan sa mga apostolis, Ginoo tanawang mga building dagko kayo. Ingon ng Ginoo, sultian ko kamo kaning building nga inyong nangakita karon magunob ni ug walay bisang usang bato mabilin niini. Busa nahadlukan ang mga tao, ang mga apostoles sa Ginoo.
ilang giadto ang Ginoo, Ginoo, unsa may mahitabo Ginoo, kanus-a man ni mahitabo, unsa may mga sinyalis nga mobalik ka Ginoo, mao ni igsuon. Kung tan-awon nimo ang panahon karon, nag-ingon ang Ginoo 2,000 years ago, dugay na kay giingon sa Ginoo ha. Dugay na kayo pero unsa man ang nahitabo karon, dayon siya adunay mga gubat. O tanawa, na ay mga gubat, adunay mga kamatay. Ug ingon ang Ginoo, dili pa na siya mao. Dili pa na mao. Sinugdanan pa lamang na. Ug mao ni siya ang sinugdanan na karon. Ug nag-ingon pa gid ang Ginoo, sa katapusan nga mga adlaw, adunay mga linog. O wala ba matinuod ang mga linog diri sa Cebu, dito sa Buko, di ba? Atong September 30 naglinog. At doon sa katapusan ng mga, karon lang galing sa Valenzuela, naglinog 7.5, karon lang yun. Kung tanawin ninyo sa inyong cellphone, inakog bakakon, 7.5, naglinog na sa Valenzuela karon. Mauna ang timailhan sa katapusan ng mga adlaw na ay mutungha nga mga biki nga mga propeta, magtutudlo nga dili gikan sa Ginoo, ug mauna siya ang magpalimbong sa mga tao. Hala, nahitabo na igsuon. Mauna siya ang timailhan. Bingon ng Ginoo, ug isangyaw sa mga tao ang mensahe ug moabot na ang katapusan. Ang igsuon, naagi day katapusan. So padayon ko sa verse 13. Ako ang Alpha. But pasabot anang Alpha, siya ang A, siya ang Z. Ako ang Alpha ug ang Omega, siya ang Omega, ang una ang bulahi, ang sinugdanan ug ang katapusan. Naagi di katapusan ni Son. Mo nay wala nailhan sa naibalan sa mga Kristiyano nga na ay katapusan gyud. Bulahan katong naglaba sa ilang bisti aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o pagsulod sa gangaan sa syudad. O verse 15, dili tanan day makasulod Christian. Igso nangingon, Christian man ko, makaadto gid ko sa langit. Verse 15, tanawa, apan sa gawas, sa ganghaan sa syudad, gawas sa syudad, dito ang mga malaway. Tanawa, nag-ingon ka sa imong kaugalingon nga nagtuo ka sa Ginoo, pero kusog kay ka mag-TikTok, di ba? Laway may tawag na, ano man, imong search gagmay kayo nya, kiyay ka nya, daghan kay manyak na ka sa mga tao. Laway man ang binuhatan igsoon. Kung normal ka nga tao igsoon, di nimo na buhaton kay ano man. Ganahan ka nga imong itsura diha tan-awon sa mga tao na mga tigulang, mga tao diha nga mga manyak kunya. I-post nimo na dito sa Facebook ang imong mga binuhatan nga nagsubuon sa bana imong gipang shorts diha nga mao na laway ang tawag ana igsoon nya Kristiyano ka goy dili gid daw na makasulod sa langit ang mga salamangkero. Kanang salamangkero nga giingon sa Ginoo, kanang nagsalig bitaw mga gahom-gahom, kana bitaw di madutlan og bala, di ko madutlag bala, dili ko matigbasan, di ko madutlan gahom-gahom man kanang mga barang. Dili na sa Ginoo sa kaysa panas na. Igsuon ang Biblia mao ang Ginoong maong tigpanalipod nato, nag-ingon siya sa Salmo 23. Ang atong pastor wala nagkulang. Salmo 91. Ang Ginoo ang atong magbalantay. Dili kay ang kahoy magbalantay. Ang mga unsa pa na diyan kwintas nimo magbalantay sa imong kinabuhi. Wala nay hinungdan igsoon. Dili na gilimbungan lang ang Satanas na. Ang tinuod nga magbalantay ang Ginoo. Kung nisalig ka na, salamang ka na, di na sa Ginoo igsoon. Ang Biblia mo yung saligan, ang pulong sa Ginoo. Napaginayon Kristiyano kunoy nga nag-ingon siya nag-ingon diri ang mga mamumuno, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos. Nagsimba og Diyos-Diyos. Klaro kaayo kanang nagsimbag Diyos-Diyos dili na siya mao galing ng kabantay mo anang sakyanan. Kanang sakyanan ang tawagan na car, putsi. Kung naa kay anak ko niya mo ingon pa paliti kog tarak-tarak pa bi, tarak-tarak. Nganong tarak-tarak man si tawag niya tarak-tarak? Kay dili man tinuod nga kutsi. Muna'y tawagan na tarak-tarak. Ang Dios-Dios mao pud na igsuon. Naay tinuod nga Dios ug ang imong gisimba Dios-Dios mo nang giingon sa Biblia dili tinuod nga Dios. Kay gihingon sa Ginoo Dios-Dios. Naay tinuod nga Dios igsuon. Mao na makagahom sa tanan.
Ang pangalan niya si Jesus Christ. Walay lain nga dalan. Ang siya ang dalan, kamatuoran, ug ang kinabuhi. Wala nag-ingon ang Ginoo nga si Maria ang dalan. Oh, panuol mo kang Maria para maluwas mo. Ingon ng si Maria, bulahan siya sa tanang babae, igsoon. Siya ang gipili sa Ginoo. Siya ang usa ka instrumento nga gipanganak ang Ginoong Hesukristo. Dili siya angay simbahon ug ampuan kay tao raman siya. Kinsay simbahon nato ang Ginoo nga magbubuhat sa tanan, si Jesus Christ. Bulahan kay si Maria igsoon nga siya gipili nga babae diri sa kalibutan. Pero ang gusto sa Ginoo, makirelasyon ka sa iyaha, isulod nimo ang sa imong kasing-kasing nga walay lain nga Dios, gawas kaniya si Jesus Christ lamang. Kay abubuhan ng Dios, dili ganahan og duha ka Dios, tulo ka Dios, lima ka Dios, usa lamang ang Dios igsoon. Mao na ang atong Ginoong Jesus Christ. Sa Hebreo ang iyang pangalan si Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Aniya pa, ni ay giingon diriyo, ang dili daw makasulod sa kingarian sa Dios, ha? Ang tanang mga bakakon. Klaro kay na igsoon ha? Ako si Jesus Christ, nagsugo sa akong anghel, pagpadayag ni butanga, ngadto sa simbahan, kaliwat ako ni David og mahayag nga bituon nga kabuntagon. Ha? Nag-ingon ang Ginoo igsoon nga, mubalik ako sa dili madugay. Kinsay nag-ingon? Ako ba nag-ingon? Ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, kulba kayo. Wala ta kabalo sa panahon. Pero nahitabo na ang mga propesya ning katapusan nga mga adlaw. Kinahanglan na mangandam. Igsoon kay ang Ginoo dili na gid siya maglangan pa. Mubalik gayud siya. Ang importante dili mo mahadlok. Ang importante nga andamon nato atong kasing-kasing. Kaingon man ang Ginoo, bulahan kadtong naglaba sa iyang bisti. But pasabot ana naatay spiritual garments. Kanang atong spiritual garments ato ng ampingan nga dili mahugawan sa mata sa Ginoo kay kita may kaslunon sa Ginoo. Moadto ba kamo kasalo niya hugaw-hugaw inyong kasal ay inyong masinina? Dili. Ang atong gisulob igsoon mauna ang atong mga binuhatan diri sa kalibutan. Dili ta magbuhat og laway, dili ta magbuhat og pakasala kay mahugawan ta. Mauna ang Ginoo gitawag siya balaan kay dili siya gustong hugaw, grabe kay siya ka limpyado nga Dios mo nang ang Ginoo nga kumuduol kita kaniya, ingon ang Ginoo, andam siya muhugas sa atong mga kasalanan. So, mga igsoon, mubalik gayud ang Ginoo niing katapusan nga mga adlaw. Ug dili makasulod igsoon katong nagbuhat og dautan igsoon. Atong basahon sa 1 Corinto 6, 1 Corinto 6, 9 paingon 10. Ha? Atong abrihan ng Bible. Kay ang Bible pulong man na sa Ginoo, kinahanglan man na nato basahon kay mao man ang makausab sa atong kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Ha? Atong basahon sa 1 Corinto 6, 9 ug 10. Kinsa gaw tong dili makasulod? Tanawa, ha? Dili tanan Christian nagingon nga Ginoo, Ginoo, nagsagyaw mangko. Ginoo, nagampo mangko. Ginoo, pero maulagi ang atong binuhatan diha igsoon. Ha? Dili lang kay Christian na. Napan na apelyido igsoon, ha? Kristiyano nga nagbuhat sa iyang kabubuton. Na sa 6, nagingon sa 9, paingon sa 10. Nara, sa walay duha-duha. Oh. Walay duha-duha, nasayod kamo. Tuwa na igsoon, no? Kita mo atong ambulansa? Wala na, ambot ato, asa to paingon. Sa langit pa itong impyerno. O na, nag-ingon diri, oh. Nag-ingon diri igsoon. Sa walay duha-duha, nasayod kamo, nga ang dautan, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Naay gitang langit igsoon, dili kay tanan mosulod dito. Ni apa, oh, ayaw palimbong, kay ang mga tao nga makighilawason. Kana bitaw minyo na ka unya mangita pagkasawag lain, mao na makighilawason na siya igsoon. Kana bitaw dili makuntintog usa, gusto gyud duha, tulo, upat, lima. Unya nakita niya iyang asawa nga medyo
wala na itsura, mangita na dayon og batan-on didto dayon sa club, didto dayon palihim-lihim, di ba? Sakay-sakay og sakyanan, didto dayon sa 3 hours, laway ang tawag na igsoon, makigilawason. Nagsimbag Dios-Dios, ang mga mananapaw, makikilawason sa lalaki. Ha? Klaro kay igsoon, no? Nakikilawas sa lalaki, sa isig ka lalaki, ug isig ka babae. Mga igsoon, wala ko nag-ingon na, ang Ginoo nag-ingon na kana daw nagkikilawa sa isig ka lalaki. Nahiglawa sa lalaki, babae sa babae. O kawatan, o hakog, o palahubog. Klaro kay igsoon, palahubog na diri sa Bible. 1 Corinthians chapter 6 verse 10. Tigbutang-butang, kawatan, hakog, palahubog, tigbutang-butang, malapason sa balaod. Dili makasulod sa gingharian sa Dios. Period. Igsoon, klaro kayo. Dili giday makasulod. Dili giday tanan Christian nagingon nagtuo ra man ko sa Ginoo pero makighilawason. Baka ako nagsimbag Dios mananapaw. Mao na igsoon. Nagingon ng Ginoo nga dili tanan nagingon sa ako Ginoo. Dili igsoon. Kadto lamang nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Unsay kabubuton sa Ginoo? Baghuon nato ang atong hunahuna ug atong uspon kay atong hunahuna kusog kayo mosop-sop sa sigarilyo ug ingon ang Ginoo atong lawas templo sa Ginoo di nato gub-on ayaw buhatan na igsuon kay moabot ang panahon imura pong basulon ng Ginoo wala ka Ginoo Lord nabuslot akong baga Lord ngano man ni Ginoo akong baga nabuslot Ginoo na Ginoo unya nangayon na din kag Ginoo tabangi ko Lord yung Ginoo nagpahimangno nako sa imo sa una ayaw na hugaw-hugawi imong templo kay kinsa tumuguba sa templo laglagon gayud nako mao na igsuon usahay pasulon pa nato ang Ginoo Lord san milyon ka tao nganong ako pa man ang gitagaan imong sakit niini iyon na Ginoo imo nang binuhatan giingnan ka sa una nga undangin na unya karon na sige ka buhat ana mao na igsuon dili nato basulon ang Ginoo unsa imong gitanom maopod na imong anihon igsoon og aniya pay duha na lang ka verse igsoon before pa mi mahuman diri nagsangyo ha naa diri igsoon no Isaiah 59 verse 1 to 2 Isaiah 59 verse 1 to 2 ha atong abrihan ng pulong sa Ginoo atong patubagon na pod si Lord Jesus Christ Isaiah 59 verse 1 to 2 okay nag-ingon ang Ginoo diri sa Isaiah 59 verse 1 to 2. Ha? Bisan unsa pa ka makasasala, bisan unsa pa imong gibuhat igsoon, siguro naminaw ka karon, palahubog ka, usog kay kamo, adik baka ka sa una. Naing Ginoo, ang kamot sa Ginoo mubo, dili mubo ang kamot sa Ginoo, na dili siya makaluwas. Ug dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Ang inyo hinuong kalapasan, maoy nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala, maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo. Mga igsoon, ang atong mga binuhatan diri sa kalibutan, kita'y nagpalayo sa Ginoo. Nakat off ang atong komunikasyon sa Ginoo. Nagsigi og pahimangno ang Ginoo sa imo. Bata pa ka, hantod na tigulang naka, wala gyapon ka nag-usab mga igsoon nagpadayon gyapon ka sa imong pagpakasala mga igsoon mao na ang hinungdan na layo ta sa Ginoo tungod sa atong sala gusto sa Ginoo manumbalik ta sa iya og dili mubo iyang kamot nga dili siya mo pasaylo sa mga tao bisan unsa pagkapula ang imong sala mga igsoon pwede na papution sa Ginoo kung muduol tag maghibulsol sa atong mga sala sa atong last nga verse mga igsoon, gipadayag 3 versikulo 20. Gipadayag 3 versikulo 20. Igsoon, mao ni ang katapusan nga verse sa inyo karon. Siguro naglakaw ka karon. Naara ka diha igsoon naminaw. Siguro first time nimo nakapaminaw sa pulong sa Ginoo na kayon ka. Para manignaig gatuktok sa akong kasing-kasing karon. Mara maggitawag ko nga ang tingogan ng tawhana kusog kayo mara moabot diha sa akong dalunggan. Igsuod, mao na ni ang panahon nga gitawag na ka sa Ginoo karon. Nanuktok ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Mao ni ang giingon sa Ginoo maison, ipadayag 3 versikulo
20. Nagtindog ako sa pultahan sa imong kasing-kasing karon og nagtuktok, nagingon ng Ginoo. Kung may makadungog sa akong tingog karon og muabri sa pultahan, musulod ako sa iyang balay o makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Igsoon, dili ba pagkabulahan sa tanan kaayon ninyong tanan diri sa manhog, dumanhog igsoon, nga giikaw gipili sa Ginoo, nanuktok ang Ginoo sa imo, nagpakaluoy ang Ginoo, ingon ang Ginoo, ayo, unsa imong buhaton igsoon, abri imong kasing-kasing karon, nagsigpanuktok, nagsigingon, ayo, mudayon ko sa imong kasing-kasing karon, pasudla ko. O ang Ginoo igsoon, imo lang ba siyang pasagdan diya sa gawas sa balay nimo? Karon nanuktok siya, karon igsoon ang panahon nga abrihan nimo imong kasing-kasing. Pasudla siya. Pasudla siya igsoon. Usara ni kaminuto nga pagampo. Usara ni kaminuto. Nani ang hukom sa Ginoo igsoon ha? Sultian ta mo. Lunes ha? Lunes gitagaan kag baskog galawas. Nag-ingon ng Ginoo, anak, magampo lang ka usa ka minuto. Diretso ka trabaho, wala kay kuan panahon barkada, paniudto, pangumpra. Ingon ang Ginoo, sige, basin sa Tuesday ni, sa Tuesday siguro. Basin mga ina ni sa pasaylo sa Ginoo. Ako'y gi-invite maka sa imong classmate karon o sa imong barkada, maligo ta brad. Tuwa ka dito sa Tuesday. Nang Ginoo, basin sa Wednesday na gid ni. Usa lang ka minuto. Wednesday, wala gyapon kay ngano man. Giadto ka sa mall, yana kas kay sano kay gusto ka magpalit, nag-Jollibee ka unsa ba ka sa Thursday, wala gyapon igsoon, sa Friday wala gyapon, sa Sabado ingon ang Ginoo, kini Domingo, grabe na gid kayo. Usa lang ka minuto akong pangayoon ani Domingo be. Wala gyapon, gilabyan lang niya ang Ginoo, ay bahala mo diya, totoo man na pulong sa Ginoo. Karon naligsan ka, namatay ka, unsa bay nahitabo sa imong kinabuhi, nagkasakit ka, ug muadto na ka sa tubangan sa Ginoo, mo ingon ka, Ginoo, nakabot na ko. Iyon na Ginoo, kailan nimo? Kinsa man ka, diya ka sa gawas. Karon igsoon, nagsigig panuktok ang Ginoo sa imo sa una. Wala nimo pagtagda ang iyang pagtuktok sa imong kasing-kasing karon. Og karon na ang panahon mga igsoon. Tagai lang ni usa ka minuto karon. Usa lang ni ka minuto. Sultihan ta ka, mausab ang imong kinabuhi. Kung imo ning dawaton ang pulong sa Ginoo, magampo ta, nanuktok, ikapag imo kasing-kasing karon, marga buto-buto na, kay kabalo ang Ginoo, hapit na ka mamatay, o gusto ang Ginoo, maluwas ka, ingna lang siya karon sa imong kasing-kasing. Ingna siya nga, magampo ta, piyong mata, o kung di ka gusto mo piyong, naulaw ka, sa imong una-una, ingna lang nga, Jesus Christ, gusto ta ka makaila, giabrihan na ako akong kasing-kasing, aron mo sulod ka. Bangayo ko pasaylo sa akong tanan nga mga sala. Og dawaton taka sa tibuok na kong kasing-kasing. Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ, nagtuko nga ikaw ang anak sa Dios, namatay o gilubong o nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ginoo, niining takna Lord, gusto ta kadawaton o gusto ko makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kalimti nga akong mga sala Ginoo o gisulat akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Kay naghinulsol ko o nagbasol sa akong mga sala. Amen. Igsoon, kung imo tong gidawat ang pulong sa Ginoo, bulahan ka sa tanang bulahan diri sa tumanhog igsoon. Sayunan ka, glory to God. Gikan pami sa Mindanao, Cagayan de Oro City. Gikan sa Santander, ngadto paingon sa Bugo, balik dapod diri sa tumanhog igsoon. Matag merkado among gisangyawan o nahapunan na gid mi igsoon. Mao na ni ang among last nga sangyaw diri kay gabii naman og manglakaw na pud ni paingon sa Mindanao. Ako day si Pastor Evangelist JD, ang inyong ubos nga alagad. Gigamit ko sa Ginoo aron mag-share sa pulong sa Ginoo sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing nga diri ko dalon sa Cebu. O gani ako mga kauban, ang team na mo sa Ruak, sa Mindanao, o diri mi gibutang diri sa Visayas. Igsoon, ang pangayoon sa inyo nga kinahanglan, ready kita kay ang Ginoo, duol na mobalik. O karon ang mga panahon nga lisod na kayo nga panahon,
kay basin adunay kusog nga linog nga moabot diri sa inyong lugar. O kinahanglan gyud ready kita kay kung kanang linuga mahitabo diring lugara, kay son sama sa pagsangyaw na mo dito sa Davao, dito gilinog sa Jinsan. O hinaot unta naay gidawat sa pulong sa Ginoo aron ang iyang hukom dili gayud na ma-execute niya o kaluy-an ta sa Ginoo kay gihigugma mo sa Ginoo sa tibuok niyang kasing-kasing. Gigugma sa Dios ang kalibutan ug ang tanan nga mutuo kaniya makabaton o kinabuhing walay katapusan. Igsoon, visit mo sa among YouTube channel. Kung gusto pa mo mulaw ang inyong pagtuo, i-type lang diya sa YouTube YHWH 102. Yahweh Ministry 102. Aron nga kamo makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Mangita mong simbahan nga makatubo mo, o born again, evangelical Christian, o Pentecostal, o kung wala gid may makita nga simbahan nga marad di mo makatubo, naami YouTube channel. Alas 3, naami diya live. Sa Wednesday, sa Friday, alas 3. Sa Domingo, alas 10 sa buntag. Type lang ninyo, Yahweh Ministry 102. Ug ayaw pasagdi ang imong kaugalingon karon. Padayon, pagbasa sa Biblia, basa ang Biblia, gikan sa Genesis, paingon Revelation, ug ikaw makabaton na og dako nga pagtuo pinaagi sa grasya sa Ginoo. Mayong hapon sa atong tanan, magampo tay igsoon. Ginoo, salamat kay Lord sa dumanhog sa ilahang kinabuhi diri Lord. Panalangin ni Ginoo ang mga tao Lord diri sa lugar nila. I-bless Lord ang ilang mga panginhanglanon, tagaigbaskog nga lawas, ilayo sa mga aksidente, kakuyaw o katalagman. Panalangin ni pod Ginoo ang ilang mga business Lord nga mulambo pagid Ginoo, o panalangin ni pod ang mga driver sa mga sikat, driver sa mga tao diri Lord, aron nga protektahan nimo sab sila Lord kay naningkamot pod sila sa ilahang mga pamilya. I-bless Lord ang matag usa o ang imong kaluoy Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ din lugara. Ginoo, magpadayon Lord nga magluwas sa mga tao. Amen. Maayong hapon sa atong tanan. Hangtod na pod sa sunod natong pagkita na pod igsoon. Maayong hapon sa inyo. Glory to God. Salamat sa Ginoo. Amen.